Guys, na naman nito sa buntot si Katuratoy. Ato daw sa ulo ng motor. Pulay na ta? Dah, gabi ya. Pugi oh. Dah. Gabi ya gino. Pakals na des. Welcome to Barangay Lah. Guba, Talamban. Di ako miron sa happy wedding anniversary sa akong kauban. Wedding anniversary, mapag anniversary. Okay, 1 year. Tula ginawa ta. Guys, dahil kami diran sa Guba. Nakasal sa amuang kauban. Nyami diri kay invite mi kay mamakals mi diri guys. Oh. Mo diri alay ng mga bumtod guys, pwede pa kanindota. Oh, grabe oh. Jangan negara ro, wati mana ka? Ana. Udah ka. Di balik. Ada lagi. Kuan ni. Ya mo anak sa hari. Tuyo ko iya. Mo anak sa hari. Ato ka. Tapi